itatak mo na! Yes, mga kasama, mayong adlaw! Nausap na itong tanan pagkaswerte ning adlaw, mga kasama. Kay nga naman, nainapod nga suki na itong ating paminaw, atong hatagan o nga brand new radio set. Niyata sa may isayar nyo matina ning atong dakbayan sa Davao, Barangay 76-A ning atong dakbayan. Ni mga kasamay panimalay, gagahudog ang DXDC. Pero ato mga kasamang ayoho ni Big na bagyo tagbalay ni. Ayo! Maayong adlaw! Maayos sad. Yes. Kisay pa nga nato, Nay. Di Protasya, di Migaya. Yes, si Nanay ba, Protasya Diligaya. Nay, dako-dako man inyong bahay diri kuti magkusugas radyo. Pila mo kabuk na puyo aring balaya? Karon no, ako na lang isa kay wala namang kuybana. Nya, kumusta man ang ato adihang pagpaminaw mura man og karaan na lagi ng radyo nang naasulod lagi. Karaan na bitaw na kayo sa muhinay, sa kusog. Ay, pero unsang istasyon na ang ginapaminaw nimo? XDC jud. Wag yun na pabor-pabor. Wala din na Tinuod yun na pagpapabot. yun. Ano man yun na nga DXDC man yun ginapaminaw sa inyohan nga pamilya. Ganahan man ko ana. Kaya Kay naman. ang drama, mga gwapo man niya, ang mga balita po tinuod. Tungod ana, nanay ha, ang imong radyo atong ilisag bago ganahan ka. Ganahan kayo. Ni ana, ang imong brand new radio set gikan sa DXDC Arime Davao. Tawata! Unya nanay kanang imong radyo nga kanang gyuptan karon, solar na siya. Dingdong kayo sa. Gwapo! Basta. Nay, sige, panawagan nga to sa mga silingan ni Mudring Maminaw po DXDC kay basin karaan po nilang radyo. Ilisan na to. Sige. Kamo, pamina mo, XDC, kaya ron mo makaradyo. Gwapo kayo lang radyo. Nanay Protasya Dimigaya diri sa Barangay Isayar, certified listener sa DXDC Arimen Davao. Ako ni Radyo Mandudong Rin Lobosbog, Tatak Arimen. 621 sa radyo mo, Arimen!